Hi everyone! So naabot na gid mi diri sa poblasyon Magsaysay, Misamis Oriental. Kay dinhi ang kagikan sa mga salise, no? Ang mga kagupa ni Mikey. Mao na ang ilahang simbahan sa poblasyon Magsaysay. And then atbang ni ana ang ilahang nindot nga plaza. Nice. Kakaiba pod ang itsura sa ilahang plaza. Wala na gid mi naghunong no kay dinalian gid ning lakawa. Murag ginukod sa oras. Mga lapas alas 12 na ni siya sa udto. So kinahanglan pa mi moadto sa ilahang farm. And before sa farm, maghapit sa sementeryo sa Magsaysay kay magduaw mi or motanda mi kanila ni nung Agosto og ni nang Noblen, papa og mama ni Monet, lolo og lola ni Mikey og great grandparents ni Baby Maddie. So diri jud nagikan ang pamilya Salise sa Magsaysay. Kuno ni oyong og oyang na. Pagkahuman dito sa sementeryo, ni diretso mi diri sa La Marquesa Farm para maniud to og dang laroy-laroy sa kakahuyan. Maganda po ang farm, Your Honor. Pero hindi po ako lumaki dito sa farm, Your Honor. And for today's ganap, wala lang. Murag chillax lang gyud. Dako-dako man jud ni siya nga farm. I think more than 20 plus hectares. And they're starting to develop it para na ay kabakasyonan si Madison. In case gusto siya farm life, ready na sa ilang wuwo og wowa ang farm. Nindot gid mo i-star og farm kay murag pretty laid back lang ang kinabuhi. Murag dili ka magdali. Unja nindot pa jud ang hangin. Madison, ay sus! Giganahan, oh! Jesus, agnaw. Hey, baby! So, while nagdiskarga sila sa among mga gipangdala, busy sad kog pang shooting sa mga cottages, mga tiki bar, daghang manggahan diha. Hala! Okay. Pati siguro. Hoy, guba na ra ba imong kuana ni Len, oh? Age, saon man ni oy? May kirani kay iya naman eh. Napaspas man napasa. Hello, proud kayo siya sa iyang feather. Magbahog ka na aron mo kuana mga. Kasi Mike si ka ng Madison. No, Na Madison, oh? ipakuan ko no bahog aron mo maglupad sila. Tita, gidan mo sandal ni Madi. Oh. Woo. Ay, masulod. Wow, Madison. Hala, oy, excited kay siya. Kining among bata, hilig jud kaayo siya og animals. So, manggigil gid siya, no? Excited siya kaayo nga makakita og mga animals. And wala gid siya nasayop, nakaanhi gid siya sa the right place at the right time. Daghan kay mga animals diri. Singgit si. Maayo gini nga project sa iyang wuwo og wowa nga giapilan og mga animals for Baby Maddie. Kay gawa sa Lampate, napon sila mga kanding, mga baka, basin dragon, pwede butangan diri. Kay kini si Maddie, maski in 1-year-old pa ni, hilig ni siya food, hilig po siya ka ng mga pets. Ma-excited siya kung mutanaw siya mga animals. Nga live na live gini ang makita. Nana. Oh, nana. Doon na, Madi. Si Madison.
Mana. Okay, naa na may nakatuod po dinhi na po mo bisita diri sa farm. So butangan po lang mga amenities like a washroom and a comfort room. So naa dihang dapita. Kay kani si Marilyn, mura po siyang feelingerang interior. Dili the interior, outdoor designer. Char. Landscape artist di ay. Mo baron. Whatever. So, moving forward, mga tuta sa ilahang swing. Improvised swing. Nindot kaayo ang hangin diring dapita. Fresh na fresh. Why mahay nga mo anhig yun. Kay walay abog. Dili mo gara ang hubak. Yay! Naman ay swing-swing! So, as much as possible, ilahaging gi-preserve ang nature, no? Nature ang dating sa ilahang mga improvements. There is a farm. Mga organic lang. Mo-blend lang sa environment. So, need you i-preserve ang nature. Na mga kalubihan din ha. O syempre, kay naaman mi, namutong. Nakasaka jud in town kalit sa lubi ang ilahang caretaker. Kay mga kumaunay og butong ning taga Bujul. Sunindot jud di ay nang mag-farming no. Kanang naatay mga kaugalingong mga tinanom. Kay sa umaabot nga mga panahon, makakaon ra gyapon sa atong mga tinanom. Parehas ani wala damha nga ang ilang apo nga si Madison makakaon sad og butong diring dapita. Unya, makahibalag pud siya sa mga animals nga gipangbuhi. Excited jud kaayo ang kanding ni Madison. Og si Madison pod very excited kaayo nga makakita og kanding for the first time. Nagpakit-cute pa lang gid ang kanding, wala pa ni duol. Munang nanawag intang bata sa iyang wowa. Wawa ko na! Nag-show up ang kanding. Sige, intaw panawag ang bata sa iyang wowa kay gusto niya ipakuha ang kanding, iduol niya. Mong giduol na lang si Madi sa iyang lolo dito sa kanding. Nadlok. Idool ko no net. Ni-withdraw siya. Yung dool ng tangkanding. Yay! Hindi ka nahan. Kamo kuno-kuno pod. Nag-enjoy jud si Madison, no? Nagkakaling-ilingi intaw na siya. Asa siya mangita og ubang mga animals kay naara sa palibot. Ay pang ambisyon sa takong kanding mo ta. Hala, makapahilap lagi. Asa tong baka na baka kuan. Ano kayo to si Bugoy? Videohan ka na ko tita, hawit pod. So, aside sa ilang mga kakahuyan, napod sila yung mga vegetable garden, napoy lemonsito, nga bago pang mga tinanom. Farm na farm ang datingan din hingdapita. Kay farm man jud pud Ano ni. si Twinkle? Kanang gamay? Hi, Twinkle! Asa man si Undoy Renz? Kani? Kuya umalig mga nganay lang mga baka. Gipangan sa mga bata. Malingaw jud to sila. Kay na sila yung mga tukayo o tukaya diri nga mga baka o mga kanding. Unya ang kaning kanding gamay nangita ni sa bata. Ning apas gyud siya no. Doong jud siya diri sa kanang cottage.
Unya kay among bibi kay nag water break pamanpod. Giuhaw. Ug usa sa ilahang mga tanom mao ang ginatawag nga palkata tree. Palkata. Kanang himuon galing pusporo. Mo ni O pa o mga palkata? toothpick. O uban pa no Palkata, kagamitan nga aning kahuya. Pa to oy. Daghan kay ni napa dito dapit sa may ubos. So sa patag lang gyud nako gi pang video kay di ko mo ambog didto. Ipatungtong Kay medyo hangak baya gyud itungas ug balik na Twinkle. kung moambog. Nya si Madi after sa mga kanding Si Bugoy daw. na po Anad. mag-attempt na po ni siya og hikap sa mga baka. Nya kay murag medyo gipang saps tingali ni mga baka di man paduol. Hi. Nag-enjoy gid in town ang mga apuhan ni Madi. Pasuroy-suroy sa farm. Kay kining mga manggahan diri ug mga uban pang mga bearing trees ug uban pang mga tanom, mga animals aw asa pa kang Madi man jud ni puhon-puhon mapunta. So as early as now, gifamiliar na nila ang bata sa lugar para ma-appreciate pud niya ang kinabuhi sa farm. Basin di ay maka-realize or maka-decide si Madi nga mag-farming. O tanawan ang enjoy ang bata, pinaklap hands pa. O din ha, ubos no, kanang ambugon gamay na ay creek. No, dungog nimo ang water nga gadahunog sa creek. Pero kay gihubak man ko, di ko patuga-tuga og adto didtong dapita. Kay inig tungas hangakon jud ta kaay. So balikan ra ni nako puhon. Tuyan kong makabalik. Og kay gutom naman jud. Ting paniod to na mo na ginamos. Saging, kamote, lechon. Nabuyog. Tita. Wow. Lechon de leche. Mas mahal ba ang lechon de leche kaysa lechon nga ko? Dita mo awat nila ha nga fish are friends, not food. And food ta. Igawas ang recycle. Sila ni Loloy. Lolong. Oh, it's so crunchy. Lechon de leche. Crunchy? Sakit ako luas. Tagai si kuan ug gamay. Si Madi. Ang ikog. Good job. Hit. No, may nga katawan. Ito, kuha mo din dito ko. Nagpataka ra ko ani ko mao. Guys, enjoy din niya. Hala ka. Nangusog dito. Hala ka. Oh, lagi. Mawagtang makalit ang panit. Ano lang ning kamot in town. Dili murag kuan sa hangipon. Ganang ni kuan ba? Mo ganahan niya, ana tita pa niya makuad. Ayan so kaya. Lami kayo? Totoo, naabot ang mga cousins ni Mikey sa reunion nila. And first time po nila nakita si Baby Madi. So nakahibalag si Baby Madi sa iyahang mga uncles and aunties diri sa Magsaysay. Aman si Joyce. Palamuot jud kay ni si Madi, wala jud niya gibuhian ang ikog sa lechon. Si Mikey dani sa una akong katawan. Galikay-likay ka nakahuwid naman god sa ikog. Wala man no. Hindi na. Padayon siya sa iyahang kuan. Gunit sa mga. Lechon nga ikog sa baboy. Gi-imagine niya, yummy. Ako, gunit. Ay, ganita na gyud. Thank you, Lord. Oh,
Pare sa ikog. Unsay pare sa ikog? Ha? Oh, kana. Buyag-buyag. Ingon sa dugaya man ko gitagaan og rice nganong karon pa man. Namin si mong daddy ni mo, bebe. Tagain hala na siya unod. Choy. Ha? Sakto. Nag-alam mo siya nakitip. Dako Dagan ito, Choy. Dagan na, Choy. Galingin. Oh. Natoy unod-unod bitaw adto. Si Mikey sa ro. Na ning kamot in town siya. Ang rice. Okay, sige. Kaya magdaro pa ka karon. Failure ba ka? Pildiar pa yung basakan. Ito na lang. Very satisfying jud amo ang paniud to, no? Hasta ang bata nag-enjoy siyang ikog. Lami kayo ang kinamos, kamote o saging. Syempre, nitilaw gyud ko sa lechon. Hindi nakatiis. So, after naniud to, so nagsiesta, pahulay gamay, swing-swing. Simple nga kinabuhi diri sa farm. Taking a break from city life. Onya, snacks na po. Botong. May kinapay butong ko, no? Tagsa? May tanawa si Madi. Na-amaze. Fresh na fresh good ang butong, no? Straight from the tree. Coconut tree. Yay! Ikaw, Choy! Madison! Madison! Wala din i-sprayhan. Oh, dahan kay bunga. Mga na, girl. Hindi siya ning unod dati. Ayaw lang ba? Sunod na. Lami! Ala, nagninkuan siya sa butong, oy! Lagi, ganahan siya sa butong. Buabuyag. Isod na. Si yung John, saan nag-inom? Wala na, no saging na. Oh, shush. Naging. Ano ka? Wow! Nita ko! Bijoy! Electric fan kang arang hangina. Bless, B! Bless. Oh, yay! Good girl! Bless. Okay. Bless. Very good! Clap hands! Pangayo na mo ko anoy. Bibi neti heart. Katawa ramang ka. Nga pa nagdatatas mo? Buang. Dami mong good ang kuan. Plain ra. Yang ay gatas. Nilamaw na na. Nga, nay Marie ni Madi. Ang gatas ni Juan. Sakto di ay. Naay ka ng condensed milk. Kay nay Marie ni Madi. Nilamaw na dayon. Sakto din. Alpine, manggod. Dili uy. Condensed. Or evap. Okay. Ang evap, butangan po ni mong sugar. Pero condensed, wala na sugar. Nga, butangan dahil Marie. Ipasuyop dahil ni Bebe, Lan. Talubasa ilang Why man eh? wala man. Mag-sorry sila sa ilang kwan. O, syempre, di pod ko paulahi sa butong. O, ingana agid ang kasimple ang pagkaon sa butong, no? Walay kutsarahay. Kanang panit sa butong, may gihimong kutsara. Ingani ra gyud mi magkaon og butong. Maskin sa gagmay pa mi. Wala mi kaila og kutsara. Namay kayang butong, mga unta.
Nami sa Magsaysay. Hala, Marquesa Farm. Ang kaon kog butong. Mama, ma'am. Tao na kag. Lechon. Gusto ka ang kaon ng butong? Gahi. Dira na. Ila na. Bulrong. Si Mama May. Ha? Mikey. Yan na edad din niya. Ayun kaya na tina. Pila na edad ni Uncle gani pa? 90 ka lang to ba? 90 lagi ka Roswan. Mama, picture man ni. Ha? Picture tani. Kamura. 1, 2, 3. Okay. Kaya man ni, 4 generations sa Lisi. Anak king. Madison! Kaya ako dito, wala ka dugong na ho. Nagkumanda yung sa pagkulit. Nagkumanda yung pagkulit ni Sakwan. Talaga sa mga mama. Oh. Ito naman mo yan. Nanangkot man ni siya, oy. Niwang mo sa una. Ano kailan? Siya low. Ay, may signal, ani Pap, no?